kami. Kamu kebantay ni ba? Nangihi ko na sakyo kami. Asam kablong day. Ayos na pala mo. Lain ba yato pre ba? Oh, sama na pre. Sa di pa ta mo kuan ni ka Sabado pre, di ba? Update naman tayo sa Sabado pre. Oh, update ata. Iwason na tong buhos tong siguro tong bin pre. Oh. Ikaw, pre. Ikaw yung tigkabilyada para maumano. Nya. Basta kay paningkamutan ako. Asam tong di ba wapa doon yung giuli tong mixer nga giabangan. Kaya di magsilbi og atong na yan na yan noon lag Oh, mo pa na pre. di na human nagdalian nagway mixer ikabuhos. Siguro matatuloy pa na. Di lang tayo ka sa badupon. Okay. Uli pa ta niya. Oh. Mobile ta. Hoy bes ta man. Oy bes. Mabalik ka siguro. Para pang beer ba, di ba? Sakto gina. Hawon, bes. Yan. O ka na tututun lang basta gigita kayo no magkurog ta. Mo. Paita gid. Mga pa na, pre. Alcoholic na gini. Sige. Shot po no. Oy, stop. Apay sa mo pre. Oy. Oy. Tara dong. Grabe. Oy. Ayo to sa ta dili. Ano na rin ito? Bango na tong Sunod na. Sunod na. Dili sa. Oy. Oy, kanya mo dia. Kanya mo dia. Oy, tali menga. Kita yo cek sana lagi sa mo na be. Atoy manabilya. Ayam sa shot sa dire. Pa ba na me? Ato tro magdagkan taron ninyo. Kuyog tayo, kuyog. Ato ni po na. Gamaya na. Matay mo rin na igwa naman mo na. Aw. Lami ah. Imnog biru tanga. Ayo. Okay, shot to shot. Shot po no. Agay ra mga chikaran. Dili ara pwede mo dili. Daghan naman yung maina. Gamay na mo mo. Ilan ko? Dapat eh. Umang isbir yun. Matay bergamay mo na magbuha. Abi. Manuroy ta. Nindot ka dagang kay chika ba? Na nindot. Okay mo. Ay nagwa na to. Gaya, anong tagaya eh? Muna ni gamay ba? Chika. Ano lang po? Di man ta may bawang siya. Pre. Ano masawa? Wala man sa Kontay mo nang natin itok-tik duro na. Igwad ang lubo. Oo, kana. Kita mo ha? Oo kana mo kana. Nindot ka na eh. Nindot ka na ayaw ba? Iba na. Buwan na Ani na lang. Iba na ang amo. Kisa imay mo sa. Ani na lang. Contest nagsayaw be. Shut up. Ang batay mo sayaw ha, Oh. makapuno ha, makapalit mo. Makapuno. Ben. Bisik na na. Ge, naigwad-igwad. Bisa mo muna. Eh, Anak. Ikaw ikaw ba? na eh. Ako ka. Ge. O sa magkanta, itana. Kana. Ge. Portreto ayaw mo gagawa. Ikaw ang nagsayaw, sasayaw sa muna mo. Ano gusto mo buhay? Patol mo. Mga tanay. Ay, pagkulo mo. Ay, mahuwan. Ay, danay. Ubog na. Shot po no. Shot po no. Tagay play. Shot po no. This is life, pre. This is life. Woo! Sige. Ako siya masunod. Ako. Ay, sayaw. Ay, may ginabuan din. Ako mo sayo sunod. Sige. Kana. Sayang. Mamay ko pare mamay. Oh kana. Isa mamay. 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 Mamay ko pare. Mana ba? Tiglaw mga mga. Shot up ang puro. Shot po. Kaya siya Lagay po na yung plug. Shot po no. Ay, buwag ano ko. And
1, 2, 3, go! Sinay po ang sama. Oh, shot mo na! Dancer na ako na Adonis Gilbert ano? Adonis Gilbert ano? Ano naman na? Mayo. Oh, kisay sunod na niya. Apat. Kisa kayo makapuno. Dodong. Oh, shot po. Masaya ko. Shot po. Sige. Uy, gamay pa pala. Ginubig yung mas animal. TikTok. Portrait, so TikTok. Unsa ka man ni Ron, makapalit ani Ron. Puros na ita mga mayo manaya oy. Shot puno. Shot puno, shot. Oh, gisan sunod. Kana. Mahay na mo. Oh, kana shot puno. Kana. Di, Ikaw. Sikoy. Tali na to na. Ya. Oh, di. Doon na may dire doon. Isa na TikTokin mo. Oh, doon dire. Da. Magayat yung magkapisan din. Kana. Portrait ko, kaya't yung makapsiya sa akin at ako ninyo'y ko. Nagigigil siya sa akin, ayaw niya ako bigilan. At ang sabi niya sa akin, I'm in love with you. Kalingas! Di ako bilis. Nagigibitog yun. Pero samo, ako din ko kapuno. Swaya na tayo ng talent. Ang history Oh, shot. Gamay mo kayo. Hoy! Ge! Oh! Galan! Tukar na eh. Talo na. Jumbo hotdog. Jumbo hotdog. Oh, kala. Jumbo hotdog. Kaya mo ba to? Akyat lang. Alat ka na sama. Ipawalting natin mo. Kahit lawa. Kaya mo man inyong Ikaw magpalit og beer. Ikaw. Palit. Pagkabog naman gali. Uli na, pre. Dali dito, di magkakibaw mo sa akin. Lakon. Dali. Pagdali dito. Nakabaw mo tayo, boy. A few moments later.